Handumana na. Maminaw na ta. Handumanan sa kaap. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ja. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Somewhere down the road. Our roads are gonna cross again. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao gini usa ka babay nga taga Malitbog, Bukidnon. Apan naa karon sa Saudi. Aga matatampo dagdasingan nga Ja. Ha? Mabdos ka? Ojo, Ya, saan to na? ang buti mo ipasabot nga. Dili ka manubags na hitabo na ako. Sinsya na ka dyan, ha? Di ba ko andam mga tubang obligasyon eh. Ano yun? Sawa naman lang ni akong gimabtos. Oh, all na sa inyo. Aron to ka mga anak. Niresulta ka na sa imong kabuang, ja. Ma, Kipa-eskwela bitaw ka sa una, ni undang yun ka kay manrabaho ka. Unya karon ni uli ka dinis ato nga mabdos ka, ha? Ug sa to imong giingon, dili manubag ang amahan anang imong gimabdos, ha? o ba? Masayloan lang ko, ma. Nyon, saan pa man nako nga ni naman eh. Sige, pakatawhan ang imong gimabdos bahala ug way ilhong amahan. Ha? Manrabaho ka? O, ma. Muhang yun ko nimo nga ikaw lipahala sa akong anak. Kay kinahanglan ko mangitag trabaho. Aron may ikaw suporta ko sa akong anak. Unya asa ka man sa manrabaho. Sa Cagayan, ma. May kailaman ko nga mutabang nako. Pasulon ko ng tindera. Ala, sige pag-amping dito. Salamat, ma. Kapoy sa ni tindera, tata. Sige lang. Ang importante nga may trabaho ko. Day, okay ra ka, Day? Okay na ko, day, oy. Antos lang ha. Sige lang, hapit naman taman nila. Makapahuway na ta. Ay, salamat intawan. Nakapahuway na kita. Maugid. Matog na ka? Oy, day. Ayuso, uy. Ha? Ano man? Mag-text-text ata. Sa tung kauyaban ba? Maayo ka diha kay may uyaban ka. Ako intawan, wa man. Hatagan di ka. Aron na kay kalingawan og tawag-tawag. Oh, dara o, kani o. Mo niyang number. O, sa masip pangan ini niya? Tawag ka lang ko, Nuno. Nuno sa punso? Naan ko ni wala kay gamitanti ka. Asa kita mong name? Ja. Ha? Makikita ka na ko? Oh, da. Kana ko na okay rin mo. Kano saan ka na time? Pwede ra ugma kay day off man ako. I love you, Ja. Huy, karon pa ganit na nagkita. Nag-I love you na ka na ko. So, mamali gibati na ko ni mo. No. May chance ka ko, Ja. Sultihan ta na kas tinuod no ha.
Ganahan sad ko nimo. Good mo na. Kita na. O niya ako sugdon ti ka. Makadawat ka na ako nga may Nga may anak ka? nahibaw lagi ka. Nang tanang maggusim ka uban. Tiya, mahal ti ka. Bisag unsa ka pa. Nun, Panokin mo, mapakasal ta. O kuhaon ta mong imo anak. O isipon ko siya nga sama gyud sa matuod akong anak. sige. Masugot kong mapakasal nimo. Layas din eh. Kaya ako ng teritoryo. Dong. Ay, dong katug na bi. Hubog na kayo ka. Kapoy na buhi ninyo. Malayas mo! Ha? Gipalayas na mo? O, dong. Imo migi palayas gabi eh. Uy, day, sa ilua ko di ha. Wadyo ko mahibaw sa akong gibuhat. Dong, ayaw na pag inom-inom ha. Lain ki ka mahupog kod. Magyaw-yaw ka. Oo, day. Sa ilua di ko sa akong gibuhat ha. Ay, barang ako buhok, dong. Sakit kayo na. Dong! Anong dugay mo kay ka mga bli, ha? Saban, nakakitaguan diyan laki. Dong! Kasi laki ba? Nagkalingaw na kong duha og Mobile Legends. Mong tugay ko nakaablihin mo. Harong yun, ha? Kay may bawan ganina ko nga may laki ka. Patyong takid ka. Uga pilon pa na ako ng imong anak. Nuno! Abi ba ako tarog nito, hana nga ako na bana. Nigawas naman hinuunang tinuod niyang batasan. Oh, uy, si Richard man nga nawag. Ang akong kadawa sa Mobile Legends. Hello, Chard? Wala naman lagi mumudo og Mobile Legends. Doon sa ka. Koon, Chard. Nagsiki magod mig-away sa kumbana. Unyo sahay, akong dapatan. Uy, kapatid ko na ng umbana. Ari pa lang ka na ko, pangkaon tagi ka. Richard. Ay, saman ko eh. Nagsige naman hinuon ko kung ako na ni Richard. Naingapag naman hinuon ko. Bijat na sa day. Diya, ganahan ka nga mo abroad, kitabangan di ka. Maayo pa todo mo abroad ko. Ano makalingkawas ko ni Nuno? Ha? Mabrod ka? Mauna dong. Mananghidot ako ni mo nga ma-abroad ko. Maayo nang makatigom ta mitras wa patay anak. Sige. O ya, imong anak. Pwede naman nga ako sining ibili ni Mama. Sige. Imong mga papilis day. Sa Manila ako mag-process dong. Ah, Ako punta ko si Richard. sige, Alam sige. niya ako masugat ni kapunta ko sa Manila. Salamat nga nakita na kita sa personal siya. Ay, kainot sa akong gipating gigakos ko ni Richard. Chard, tabangi ba ako lihok sa papeles para abroad ha? Way problema, tabangan na ka. At tatas akong gipoyan aron makapahuay ka. Ha? Dili ka mo sugot ka mo abroad ko? Masugot man pero dili pa karon.
Unsay puting mong ipasabot? Mahal ko ni mo, dili. Richard, may bana ko. Pero wa sa may gugma ni mo. Ako ang matugang nagmahal ni mo. Richard. Kalimtingin mo ba na? Kita magtipon, okay? Richard. Huwag yun ako kapugi akong kaugalingon. Huwag may nahitabo yun naman, Richard. Oh, si Mama. Nanawag si Mama. Hello, Ma? Nanawag ba lagi ka? Pahibaw on talaga nga angay na ni mong kalimtan si Nuno. Nga naman, Ma? Dugay raman ay kang kibuang ni Nuno. Katong diri ba ka, may babae naman di ay to. Unsa? Mauna. O karon nagkuyog-kuyog na sa siyang babae, mong ayon na paghunahuna nga may bana ka pa nga ulion. May noon nga may babae nang imong bana. Aron wala magsamok na to. Ang tinuod lang, nalipay sa daya ko nga nakalingkawas ko ni Nuno. Kay mangulata mo gusto siya. Maayo lang untaog, lahi ka ni Nuno, Chard. Ay kabalakad siya. Kaya dili may tabo nga napatan ta ka. Kilab ta kay ka. Salamat, Chard. Kung hindi ay, ako na itong ipadayon og lihok akong papeles ha, aron maka-abroad ko. O sige, ipadayon to. Mo ba? Magka-abroad na ka? O, Chard. Mahinaon siya. Ano saan ka malaga? Karong si Manahadong, kay dinalian man ni. Dali arang nilabay sa panahon no eh. Walang hibaw eh. 1 year na ako din sa akong gitrabahoan. Og, pero may nasa ko makapada ni Mama og ni Richard. Uy, Sir Richard na ninanawag. Hello, Chard? Dahil na silang chard eh. Pwede og bal na lang nga tong tawag ay. Bal? Ano man ang bal? Binaligod sa lab, bal. Ikaw, good. Sige, bal. Bal na lang itong call sign. Kumusta naman ka niya? Okay naman ko, bal. Usahay kapoy pero carry-ra. Kuan ba? Nata ko iyang yun mo. Unsa man na? Mauwam ko eh. Nga nung mauuman ko no ka. Nga kung buta na ako naon. Ako naman kang bana. Kuan man gud. Nakoy naibdan nga motor ba? O niya? Uwam ko kuy ka down gud. Sige. Padalan ti kag para down. Tinuod bal? Imo kong paradan? O lagi. Salamat bal. Love you. Love you too. Ay, salamat. Off na gid ako. Makapahuway na gid ko. Uy. Ang magawang man ni Richard ang chat na ako. Ja. Kung mahimo, ayaw na pagpada o kwarta ni Richard. Kay gipuang ka lang niya. Naasihay babae diri. Tinuod ka ni. Di gisan ka picture. Dili. Sir Richard, yun eh. Og may gigako siyang babay. Sa iluwal ko siya. Hirang imo man ang ibuhat na ako. Gimahal ti ka og nilaom ko nga tinuod ng imong gugma na ako. Pero ano imo mo kong gipasakitan? Natintal ko siya. Saan nga layo ka mong gugayin ako? Richard, dili na mo'y katarungan, uy. Ingay noon nga wa ka may gugma na ako. Imo na kong ipangurtahan. Di na tinuod. Mahal ta ka siya. Ayaw na ko padungga pa, ana. Kinili ako mo to, pa, ana. Kaya kung mahal pagit ko ni mo, diliot na ka magitaglain. Bal. Ayaw na ko taga-tawagan ng bahal ni mo. Waki ang ngay tawag na ko, ana. Uspon ko pasiluwa ko. Mahimuti ka pa sa iluon, Chard. Pero dili na mahitabo nga mabalik ako kung pagsalig ni mo. Tungod kay makigbuwag na ko ni mo. We had the right love at the wrong time. Gisakitan ko sa kibuhat ni Richard na ako.
Kay nagtuo ko nga tinuod ang iyang gugman ako. Apan, dili man di ay. Kay nakahimo man siya sa pagpasakit nako. Sa pagkakaroon, may bag-o na kong uyab. Og manghinaot ko nga dili siya sama sa mga lalaki nga niagi sa akong kinabuhi. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.